mayong buntag gani yung tanan nga naminaw nini nga interview. Ang kanang atong Naval bus terminal, ipanag-iya na sa munisipyo sa atong lungsod sa Naval. Isip tag-iya, natural na lang nga ang munisipyo adunay katungod mo kulikta sa mga sakyanan na gamit niya na ang terminal. Ang atong gikulikta diha, naman tayo mga collectors ng mga empleyado sa munisipyo, 50 sa dagko ng mga bus, kada trip, kada biyahe na 20 sa mga van, G sa multi-cup, mao ranay gikulikta sa atong munisipyo. Ayaw mo ka lipat, ayaw mo ka kumpos, kanang sa mga dispatchers. Kay kanang sa dispatchers, kasabutan na sa dispatcher o sa operator sa tag-iya sa sakyanan. Tungkol kay ang dispatchers, naman sila'y trabaho ng mga paghatag o pasayro nga to sa mga operators. Natural nga lang na ang mga operators maghatag nga to sa dispatchers. Kanang sabot, kasabutan sa operator, pasabot na kung operator tag-iya sa sakyanan o sa dispatcher, why labot niya na ang munisipyo? Why ordinansa na? Why balaod na? Kay ilan man ang agreement, ilan ang kontrata kung pila'y ihatag sa tag-iya sa sakyanan ngadto sa mga dispatchers nga mo'y naghatag, mo'y manawag sa ilang pasahero. Ang kanang giingon nga 10 pesos, ang buto mo kung kasabot kung saan nga 10 pesos di rin nga gibutang, naman di rin nakasuwat, pwede ba mong ligta? Kung 10 pesos. Kung ang 10 pesos, gani ang dikulikta, naani siya resibo para sa mga multi-cup. Sa Ormoc. Kanang sa Ormoc na 10 pesos, ang munisipyo ay labot, ana. Way ordinansa ang gitugutan ang munisipyo nga, ana. Sa ako nang giingon, posible kasabutan niya po na sa tag-iya sa sakyanan o sa dispatcher. Ang akong